mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kaulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlesiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Ako ang manluluwa sa tanang katawhan, nag-ingon ang Ginoo, sa bisan unsang kagulanan nila. Patalinghugan ko ang ilang pagsangpit, ug ako kanunay ang ilang Ginoo. Mga kaigsuunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining atong tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Ug sa dili pa ako mopadayon, nagpaampo si Carmen Orozo Quixote, uban usab sa iyang bana nga si Lorenzo Palma de Mallorca o Lorenzo Quixote pala, nagkamali lang ko. Og mga kaigsuunan, katong buot usab nga magpaampo, mahimo nga mo text ka mo 09497887-395. Kini ang inyong higala sa kahinan si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, o kauban ko ang akong kagrupo, ka-team, mao si Arvin Borla o sab si Rose Caballero o ang atong technical engineer ni atong istasyon DXGN. Kaninyong tanan nagaampok kami sa kanunay og labaw sa tanan kadtong nagpadala og sulat nga si Carmen nga nagpadala gikan sa Spain, ha? Si Carmen Orozo Quixote. Daghang salamat sa imong pagpadala sa Facebook man siguro o sa YouTube. Daghang salamat kanimo. Og mga kaigsuunan, ayaw kalimot ang atong pagpamalandong ihatag ni Father Jason Kabakaba, ang atong pari nga gikan sa Cabanis Fathers. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Kapitulo 9, tudling 7 ngadto sa 9. Karon ang Tetrarka Herodes nakadungog sa tanang nang hitabo, ug nalibog siya tungod kay dihay pipila ka tawo nga miingon nga nabanhaw si Juan, ang uban nga mitungha si Elias, ug ang uban pagyud nga nabanhaw ang usa sa karaang mga propeta. Miingon si Herodes, si Juan akong gipapunggutan sa ulo. Apan kinsa man kini siya mahitungod kang kinsa, nadungog ko kining mga butanga. Og naningkamot siya pagpakigkita kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Labasan ni pangandoy, talang itinuha, namungari sa kasing-kasing ko. Kaysa imo presensya, lamang umatagpaw, ug sa matag adlaw gitinuha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan,
sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Sa di pangandoy tanang ikinuha nga munali sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumakabaw kung sa matagaglaw ikinuha sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo, sa presensya mo, may kaayuhan. Sa presensya mo, kasiguruhan. Sa presensya mo, adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako pagbasa sa Ebanghelyo, nindot nga atong tan-awon unsa ang kinaiya sa mga karakter diha sa Ebanghelyo. Aron atong masabtan unsa ang mensahe nga ihatag niini kanato. Unang karakter o unang tauhan sa maong pagbasa mao si Haring Herodes. Herodes Antipas, mao ang hari sa Galilea. Atong nasayran nga siya mao ang responsable sa kamatayon ni San Juan, human nga iyang gipunggutan sa ulo sa adlawng natawhan. Nainumdum makamo nga human diha sa pagsaulog sa iyang adlawng natawhan, misayaw ang iyang anak ug ang tanan nga mga bisita nalipay naka-appreciate sa kanindot sa pasundayag nga gibuhat sa iyang anak. Og tungod ni adto nanumpa siya tubangan sa mga tawo sa iyang anak ug miingon, bisan unsa imong pangayoon, bisan pagkatunga sa akong bahandi katigayunan, akong ihatag kanimo. Unya ang anak midali sa pag-adto sa iyang inahan nga si Herodias. Si Herodias mo ni iyang asawa nga kabit. Nga nasuko kang Juan ug iyang gipangayo ang ulo ni Juan ibabaw sa plato. Ug natuman gayod tungod kay siya nanumpa naman atubangan sa mga tao. Si Herodes nagdali-dali sa pagdesisyon human sa maong pagasundayag sa iyang anak. Nagpadala siya sa iyang emosyon. Kita ang mga Filipino dunay panultihon sa Tagalog.
Bago mo gawin, makapitong isipin. Mao nga kita, unta makakatuon sa nitabo kang Herodes. Dili magdali-dali sa pagdesisyon tungod lang sa emosyon. Kinahanglan maguna-huna, ilabi na diha sa pagminyo na uban, pag kita pa lang karon ugma minyo diretso, ipon diretso, no? Sus na lang. Dili magdali-dali sa pagdesisyon. Dili magpadalos-dalos. Mura bag gugma nga gi-describe sa kanta kaniadto kung hinundom pa mo. Atong isang linggong pag-ibig. Oh. Di ato kantahon na to? Okay, atong kantahon na. Matud pa. Lunes nang tayo'y nagkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Merkoles, Bernes, Sabado, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. At pagsapit ng Linggo, ako'y iyong iniwan. O di naman padayon kay basig mabunok ang ulan. Ting harvest ra baron, no? Basig mag-uma, masuko na nun. Si Father yun, tungod niya ni ulan, basa atong humay. Okay? No? So inana, no? So Lunes pa lang daw, nagkilala, no? Tungod pagka Sabado, may propose. Unya pagka Domingo, gibubulagan na, gibayaan na. No? Sa mga diya sa kaminyoon, no? Dili yung magpadalos-dalos. Si Herodes, nagpadalos-dalos sa iyang desisyon. Ikaduhang hiyas ni Herodes, no, nga akong ikasaysay kaninyo, mao ang kanang batasan sa pagka mapahitason, taas og pride. Tungod kay bisan sa maong panghitabo, nasubo siya og dili siya buot nga ipapatay si Juan, kay nasayod siya nga si Juan taong matarong, usa ka santos, apan wala jud niya bakwia ang iyang ipamulong. Kung gusto niyang bakwion, pwede, no? Nabitaw ginaingon, if there's a will, there's a way. No? Pwede niya buhaton kay siya man ang labing taas, siya man ang hari. May gahom sa pagtugot o dili pagtugot. Hari gud siya. Apan tungod sa iyang pride, sa iyang pagkamapahitason, sa iyang pagkamapasirgarbuhon, iyang gipalabi nga mamatay ang taong taong inosente. Diya sa atong kinabuhi. Mangutana ta, kanusa man nagpasulabi ang atong garbo, og tungod niini nasakripisyo ang uban, o nagantos ang uban, o kung dili man uban atong kaugalingon. Nahinumdum ko, no, sa usa ka pamilya nga pobre jud kaayo, no? Ang anak nagpusot-pusot lang, no? Doremi ang anak. Nya di gyud makapa-eskwela bisan nga ni pakaon, no? Mga malnaris yun taon mga bataa, among silingan diya sa silingan amo. Unya dunay usa ka congregation sa mga madre nga gustong mutabang pinagi sa pagsagop sa ilang mga anak aron pa eskwelahon, aron makakaon og tarong, aron makabisi og tarong. Apan tungod sa pagkataas sa garbo sa mga ginikanan, miingon nga amo ning mga anak kaya namo ni, kayang pakanon, kayang paeskwelahon, kayang pabistihan. Pan sa tinuod wala gyud, no? So wala gyud nasagop ang mga bata. Karon uban mga magulang dagko na. Pan wa gyud kahuman bisan na lang sa elementary. So ang trabaho laag-laag diha sa kalsada, no? Murag mga usa sa mga street children palaboy-laboy lang. Yung mga manghod nagkabulingit, o malnaris gihapon. Kay tungod sa mga ginikanan, nagpasulabi ang ilang pride, ang ilang garbo. Ilang ipalabi nga ang ilang mga anak dili makaeskwela. Mao nga naglakwat sana lang, no? Tungod niini gisakripisyo ang kaugmaon. Unta katong mga anak na lang dagko, umanon tag high school karon o college sa unta. Apan wala gyud nahitabo. Dunay usa ka philosopher miingon, the only crime is pride. The only crime in this world is pride. Matod pa niya.
Sa duha ka kinaiya ni Herodes, Haring Herodes, mo ang pagkamapadalos-dalos sa pagdesisyon, padala sa emosyon, ug ang pagkagarboso. Sa laing bahin atong tan-awon ang kinaiya ni San Juan nga magbubunyag o San Juan nga propeta. So una sa tanan ang iyang kinaiya isip propeta mo ang magsasangyaw, no? Magsasangyaw sa maayong balita. Pag-andam sa dalan sa Dios, pinaagi sa iyang pagsangyaw sa kabag-uhan sa katauhan. Siya nga miwali, nga miingon, hinulsuli og biyae ninyo ang inyong mga sala, og pagpabunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Diya atong mabasa sa unang kapitulo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. O gawas sa pagsangyaw sa ngalan sa Ginoo, isip usa ka propeta iyang gipuy-an ang pagsulti sa kamatuoran o ng pagbadlong niadtong mga daotan. Unang ikaduha, sa kaimportanteng hiya sa usa ka propeta, dili lamang magsangyaw sa pulong sa Ginoo, kundi sa mobadlong niadtong mga daotan. Sama ni Herodes nga nakigbulag sa iyang asawa ug nakig-ipon sa asawa sa iyang igsuon. Mo kini si Herodias, so iyang gibadlong. Diya sa atong kinabuhi, isip usa ka propeta sa bunyag, no? Sa bunyag atong nadawat kining hiya sa pagkapropeta. Mangutana ko, namadlong ba kita sa mga hiwi nga binuhatan sa atong mga igsuon, sa atong mga silingan? Kabantay ta nga naay silingan nga kawatan dili tingali kwarta uban kawatan og kuryente, no? Magtaping-taping, kawatan og tubig, buslutan ang hose, no? Napayo uban nga mangawat og internet, no? Ang wifi ihak ang password, no? Imo ba silang gibadlong? O kung ikaw estudyante o batan-on, ang imo mga friends, ang imo mga kaberks, sige nalagtan-aw og porno diha sa computer, diha sa mga cellphones, mga smartphones, no? Imo ba silang gibadlong? Doon ay usa ka estudyante na kumingon, Father, unsa may gibuhat sa simbahan aron nga mapakgang o mahunong na ang pagpakabuang sa mga batan-on, pagpakasala sa mga batan-on, pinaagi sa mass media, pinaagi sa paggamit sa internet. Og nakapamalandong ko kadali, no? Og ako siyang gitubag. Ko nga, sayag ka nga, ikaw, membro sa simbahan, no? Ikaw, sakop sa simbahan. No? So, busa, before ka makapangayo, before ka mo demand sa simbahan, sa parokya, o sa pagtabang, una sa tanan, ikaw nga membro sa simbahan, doon ay katungod, doon ay obligasyon sa pagtudlo, pagbadlong sa uban. Diya sa Biblia atong dungog, atong mabasa nga, kinsa kadtong motudlo sa maayong pagtulunan, mahisama o susama sa bituon nga naghayag hangtod sa kahangturan, no? Ganahan ko ani sa English kay mas sweeto ko ani sa English. Ganahan ko mo pronounce ani, no? Ingon pa, those who teach many people to do what is right will shine like the stars forever, no? So mo nga kita unta nga mga Kristiyanos atong puy-an o atong matngunan ang mga kinaiya ni San Juan nga usa ka propeta. Una, mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Ikaduha, mao ang pagbadlong o dili paghadlok sa pagbadlong ni adtong mga hiwi ang binuhatan, atong mga makasasala sa katalingban. Mag-ampo kita. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, kansa mga buhat ug paagi, kanunay katingalahan. Sa matag pangamuyo kita muingon, upaya kami Ginoo. Nga ang simbahan, kanunay magsilbi nga buhing konsensya sa katilingban.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Upaya kami, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, muhimo og malinawong paagi sa pagresolba sa mga konflikto mahitungod sa teritoryo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Upaya kami, Ginoo. Nga kadtong nadisturbo sa ilang mga konsensya, makadawat sa kahupayan nga ilang gikinahanglan diha sa sakramento sa kumpisal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Upaya kami, Ginoo. Nga kadtong nangamatay, makalingkawas na gikan sa mga pagsakit tungod sa sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Upaya kami, Ginoo. Langit nung Amahan, tinawa ang among mga konsensya nga nalubog tungod sa sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igala, daghang salamat sa inyong papaminaw nining atong tulumanon, bidlisiw sa kamuntagon, hinaot nga sa kanunay, sa among pag-ampo sa kanunay, labaw sa tanan ang mga madre sa Daughters of St. Paul, kada adlaw diha sa Santos nga misa, nahiapil kamo sa among mga pag-ampo. O labaw sa tanan kung magpadala kamo sa inyong mga pangalan diha sa text nga akong gihatag kaninyo. O kini ang inyong higala sa kahanginan, kauban usab si Arvin Borla, usab si Rose Caballero, o ang atong technical engineer ni atong istasyon DXGN, o usab ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Maingon kaninyong tanan, malipayong adlaw, o hinaot nga sa kanunay, anaa ka mo sa maayong panglawas, espirituhanon o lawas nun. Daghang salamat. Rose, kung saan ang imong giinom? Ang kaping may sinabi, Dream Vet, 8-in-1 coffee, available sa tanang pharmacies.